Naa joy adlaw nga magpangita tag lechon no, pero di man sad maayo nga permanentihon og kaon kay makadaot man sa lawas ug bidlian na pod ka. Pero okay ra jud nga panagsa sa usa ka buwan kausa ra gud. Pero daghan na pod nato nga kaila oy nga daghag okasyon nga mag-birthday ug mag-graduation. Maunang di nato kalimtan magpasingot para makakaon lang gihapon taglami pareha gud ani. Mao ni among paborito nga ramen house kami ni Malaya. Ang akong paborito nga ramen kay Tantan men. Ang kamalaya kay nakalimot lang lamias higop But before nato sugdan, ato sang intruhan. Unsay kisaw mga siyaw, kumusta atong mga kasing-kasing diha? Adlaw nga Miyerkules atong gikuyugan si Malaya sa Dering Dapita diri sa Magic Studios ni Kuya Magic. Kay naa sila'y umaabot nga project. So mao to mga siyaw, adlaw nga Huwebes maong uhaw na day kay Biyernes na maday ugma. Bitaw mga siyaw, kabantay mga paspas ra kayong adlaw. Dali ra kay mahurot ang sweldo ba? Ay dali ra kayo ang weekend ba? Tungod man sad god busy mangud ta permanente god. Mao jud nang di jud ta usahay kabantay sa sa adlaw mga siyaw. So mao to mga siyaw, naa dita karon sa Mindokoro diri sa IT Park. Usa ni sa among mga paborito nga ramen house ug ang atong kuyog kay ang atong mga suod nga higala. Mga wapoy libog samtang padung takaon. Shout out day ni Boss Jason of Archangel. Boss Jason, na shout out nate ka ha, pero di ta sikat ha. So mao to mga siyaw, birahan na taning ramen be. Sakto kayo sa panahon ba ting ulan unya bugnaw-bugnaw ba. Aw sakto kayong init nga sabaw. Pampainit sa mga bugnaw nga lawas karon ba. Bitaw mga siyaw, bugata lagi busog aning ramen lagi niya usahay inigkaon na mo ni Malaya, magtunga na lang gud mi. So mao ta mga siyaw, adlaw nga Sabado. Nakalimot man tag video pag Bernes oy. Ni sayo de tagmata mga siyaw kay wala man tay trabaho, kitay muluto karon oy. Gipadalhan tag special chorizo ni Kap JR Kinyahan Salamat kayo Kap ha. Dili na siya kapitan sa barangay ha. Aw automatic atong giparisan din ang chorizo ug itlog Unya na pa joy tinola ni Malaya. Haya aw ni samot kagana ang atong pamahaw pero dalian atong kaon kay napatay laing trabaho So mao to mga siyaw, ato ning andamo na mga t-shirts kay nanay mo pick up ani ug ang atong sunod nga trabaho mga siyaw kay mangumpra ta para sa coffee shop. Ato ning dali-dalion mga siyaw kay para makapaniud to ta sa balay, para pud makasave ta ba. So mao to mga siyaw, padung natabalik sa apartment unya gawan-uwan man aw gyandaman ko ni Malaya og Korean noodles agay pakset na pod ne. So mao to mga siyaw, abot na ta sa apartment, magdali-dali na tagkaon kay ang mga stocks ato pa ning ipadala sa South Bus Terminal. Lami man po din ipares ang bacon sa ramen noodles unya isawsaw sa QP inyo ibutang sa seaweed pagkalamia murag lami pod ni siya kanon kanang inighumagtagay ba. So mao to mga siyaw, humana tagkaon ato sa ning ipak ang mga stocks. Hayahay kay rong panahon na okay wala may init. So mao to mga siyaw, adlaw nga Domingo paniod to na. Aw lutuan nato si Malaya para kiligon ba. Atong surprise si Malaya unya tag-an na ninyo unsa akong giluto. Kanis Malaya wa man gud ni siya kabaw nga maayo ta mo luto gud. Natay-an na lang ta. O di ara, luto na. Atay dibongkag. Aw ato na ning andamon ang plato, kutsara, tinidor para inigmata niya. Automatic mukaon na lang siya. So mao to mga siyaw, ni kaon na ang Disney princess unya mukaon na lang punta. So mao to mga siyaw, humana tagkaon unya magpasingot tagkadiyot. Di jud na mahitabo mga siyaw nga di ko makapasingot sa usa ka semana. Usahay mo gani mga siyaw, maglain akong lawas kung di makapagawas akong singot. Murag naanad na lang punta ba kay atlet man gud ta sa una. So mao to mga siyaw, humana tagpasingot og karon padung ta sa graduation sa kong igagaw unya lipay kayo ni Malaya kay naa may lechon. Ay tara ang mga lechon ay bisag nag-vlog ko karon galaway lang gihapon ko. Negosyo day ni sa akong uncle mga siaw. Dugay-dugay na pod ni ilang negosyo before pandemic pagud ni. Click kayo ilang negosyo kay lami pod kayo ilang lechon So mao to mga siyaw, kung ganahan mo order na ara na sila Facebook page. Ang pangalan kay Jovel's Lechon. Unya unsa pay dugayan ato na ning paksiton mga siyaw. Ang akong pinakapaborito sa lechon mga siyaw kay ang ribs unya si Malaya kay panit. Alami bitaw sa suka ani mga siyaw, pure tuba ba. Pero less rice ra jud ko mga siyaw. Kabantay man ko nga dali ra kay kumudako tungod man siguro ni sa atong pangidaron. Mga 29 kapin na baya ta mga siyaw. Ayay murag daghan jud hilison ani sunod semana da kay murag
murag dagandagan atong nakaon sa lechon. Unya mga siaw nakapalo na mo ni Noy Paking. Follow na mo dako na kay nagtabang sa akong page. Uy, ayaw kalimot ha. Follow ni Noy Paking ha. Og diri na lang kutob ang akong vlog mga siaw ha. Salamat kay sa pagtanaw ug suporta ni Noy Paking. Unya dili na to kalimtan ang sobra sa lechon. Okay para makaluto tagpaksiw oh. Till next time mga siaw. Siaw.